So karon magpadayon ta kung ako Miss Magda, kung ako ganahan ko makahibalo sa ako ang gender identity, unsa man ako ang buhaton, how will I assess myself nga medyo labi na karon nga mga naminaw nga gaduha-duha sa ilahang gender identity, ug unsa man gid ko, unsa man gid sila. So unsa na sila pagtabang? So, naa may phases, no? Ang pag-identify or pag-self-declare, no? Imong gi-declare sa society or because, no, you already decided nga unsa gid imong concept. That's the process of coming out. Unya, ang coming out, mao bitaw nga objective identification ng atong kuanon. Kay because, kung ingon sila bayot-bayot ka, you are coming, sa na siya? Imong gi-come out ang person. So, kanang imo na siyang gi-expose sa risk, no, nga wa pa siya na ready nga gi-declare ni iyang self because kuan man siya, closeted man siya, wa man kay ba ang iyang mga family, iyang mga close friends. So rejection unya, ma-depress ang tao. It's more likely muna nga kailangan nga objective good nga sila gi mo come out, no, in the open, i-declare nilang self, I am gay, I am lesbian. Anya, when you do that, coming out is more likely implicating you're proud of your identity. That's why you are coming out. So katong mga na ay mga amigo nga naamoy kanang kahibulungan or naamoy doubts, ay intaw ninyo pugsa, no? Ayo intaw i-preempt ang ilang pag-come out kay lisod kaayo daghan kay ma-complicate ang ilahang mga situations nga nagdagan silang life. No, you will expose them to risk gyud. So mauna nga kanang ato silang i-respect ilang boundary once sila mo decide nga mo come out, and you just have to respect and embrace their individuality, no, it's unique to them. You have a unique friend nga ingana di ay, so you don't need to kanang condemn them nga you're sinful eternally because all of us are sinful, no, kita tanan makasala gyud ta. Naagi na sa ato ang kuan 10 commandments ug unsa pang commandment ni Jesus kay baw na mo ana, no? But when you see manggod nga kuan mortal sin, and when we sin, we don't know that we can redeem. Ubito nagpakamatay si Jesus sa krus because he wants them na mag-redeem ta sa atong sala, and that's why we confess. Kanang ako ang paghatag lang og kanang kung ano enlightenment sa tanan nga yes, the church has its principles as well as values nga nahimo na gyud na himugso na gina 2,000 years and you cannot change. Maybe it will change, no, when the pinakataas-taasan nato sa Vatican mag-change siyang principle, siyang ingana, siyang stance on that. But for now, as of the moment, if you are a believer of your religion, of Christ, then you just have to, kung makasala ka, then you'd redeem yourself. You don't di ka masunog din diretso nga forever din ka masunog kay imo nang gibuhat. No, you redeem yourself. You have to let them, sorry God, I committed the sin of no, kaning consumption of the flesh, something like that. Also, kana kita tanan na agi tayong ana, for example, mortal consent man sa dangkuan, premarital sex. Di ba? So all of us commits mortal sin because we are all mortal, because we are we are all human beings and we sin. And I remember usa sa mga mensahe, usa sa mga linya gyud nga ginahisgutan ni binasa to ang bagong Santo Papa Pope Francis when he was asked sa inaani nga mga hisgutanan, no, labi na sa LGBT. Ang yung simple kaayo nga tubag nga siguro nindot kaayo ni siya nga pamalandungan kanayang ginaingon nga, well, who am I to judge? No? Kinsa man ko nga muhusga nila nga kana siya kay tungod kay bayot na siya, tungod kay kana siya tumboy na siya, makasasala na siya, or tungod kay part na siya sa LGBT community, makasasala dahil na siya. Who am I to judge? No? O kini siya dili lang siya applicable sa hisgutanan sa pagtan-aw sa matag usa, no, sa hisgutanan sa gender. Dili applicable ni siya sa bisan asang aspeto sa atong kinabuhi. Kinsa man ta nga muhusga sa atong isig ka tawo.